Pansakyan niya gyapon niyo alagad sa kanginan. Telefon pa Barili Morales wag ite pagkapuon ini. Okay. Niya pa sabsing akong partner din napita. Wa sige we puas kanunay lang niya niya kanunay mo alagad ka na to si Randy Tayar gyapon as a recording editor. Okay. Musta ka matanan pamatay karon kabisay no Mindanao. Asap kita. Always say a prayer. Og di ta malimot may gala hapit ng Pasko, no? Merry Christmas and a Happy New Year advance kaninyong tanan. Okay, welcome sa 2018. Bueno, kay sunan dito maglangan no. So tampo ka ratong ngatagan og pagtagan Pinada kinis usa ka bana gibatig kahasol magpatawag lang sa nga Federico alias Dikoy. Ang ako lang hasulan, kinaraging po nagigamit kong asawa usa ka termino nga nasakitan yung kugmayo, na-hard yung ko ba? Nga sa Tagalog pa, nasaktan ang puso ko. Tinood ba sagid nga kining akong asawa mo'y managlihok sa tanan diha sa bahay. Iyang tukar, iyang sayaw. Nagpasensya lang ko. Pero masakit. Mao ba mga panghitabo? Karon niuli ko kanimo ang akong kalag, kay ikaw lamang ang akong magbubuhat. Uy, Dikoy. Saan nagkatakanta ni mo diha? Uy, kung saan patay ka na? Ay, buhay pa, oy. Yang anong katakanta man tao ka, anak? Standard song mga na po ring. Muna top tunes number 2. Si Top Tunes number 2. Bitaw. Kung sabi Top Tunes number 1. Kuan, kanang pahulay sa dayon ihatag kaniya Ginoo ug ang kahayag nga way pagkapalong. Unsa? Muna top tunes number 2, number 1. Kuan, halos kada adlaw na mamatay pero doon ay most requested song. Unsa man sad ha? Murag markape, kuan. Kanang sugaton ka sa mga anghel, tultulan ka sa mga martir. Hallelujah, hallelujah. Ay. Nukol kan po rin. Dukol? Hapak gito. Top tunes na lang, top tunes. Uy, kada adlaw. Kada adlaw nun. Kada adlaw na ito mo lugnanan. Mo gani. Mo nang pirminen mo madungog ng kata, ha? Karon niuli ko kanimo. Hilom, uy, kalain ba, ana? Uy, unsa man taong kayo nanungong kasi imong kaugalingon? Gusto kang mamatay ka, ha? Di pa sad po rin. Magpakabatay na noon ko nga. Pila na lang ka tuog, misa di galyo na, simbang gabi, misas kadlawon. Mao bitaw no? Mao nga ayaw pagmika diha. Kaya din man ko magbika. Karon di ay, ka mo lihok diha. Unsa ba taong ka, uy? Nga naman lagi. Na, wag gyud ay mahibaw gid ay ka, ha? Unsa ka bayain taon, uy? Mura jud kang Sleeping Beauty. Sige ka lang katog. Nga naman day. Ngano? Hastilan gubot na guys barangay hall, pero tinadaghanang mga tao. Kaya nga naman day sa ano nangyari? Hostilan, patay jud kag lihok, di kuya ka. Sa'yo patay lihok? Ikaw, patay kag lihok. Na di mamatay mo lihok? Tuan na sad. Ay, nag-inamaw na sad. Klaro na nako, nabay minatay mo lihok. Lakaw nga to sa barangay hall. Nga naman lagi. Nanghatag og pinaskuhan ang kapitan, Bundles of Joy. Mau ba? Huwag mo na ka magsulti. Ay, nagsusi-susi ka sa unta. Ikaw ay hinay kay kag lihok. Uy, siga lang yung katog. Hastilan, di ko'y wadyo kay gamit. Unsay way gamit? Ikaw, wa kay gyud gamit. Ngano nga ko'y gamit ha? Poring ano? Suma, may gamit ka gyud ay ha. Si kalag mukmuk dinis bay. Mukmuk ko daw. Dili ha. Wa ka lang gani kalibutan nga dunay OFO, o UFO nga kanang nakita sa kawanangan. Unsay OFO? OFO Yopo? UFO. UFO. Kuan na identified flying object. Usa ka masigang butang nga makita sa kapunaw-punawon. Ha? Naglupad nga panaksan? Usa naglupad nga panaksan, oy? Plangsose god? Taga-diin mga taon to planetahain taong di kuya kay. Ambot lang oy. Dili ka to planetang Mars, no? Marsiano? Marsianos ka amaw ni mo? Lakaw na, oy! Para makaabot ka sa Bundle of Joy. Kuyo lang tapuring be. Ikaw na lang good, uy! Para doon sa kay gamit din is bahay ba? Wadyo kay gamit din hi. Nganong waman? Lakaw na! Plite be. Si Plite. Sakay lang kong dresikat, init kayo. Grabe ha. Kaduol ng barangay hall mo sakay kapag yun lakaw lang taon, uy. Ay. Lihok na. Wadyo kay gamit ni kuya kada pagdali. Ay, pareng. Sama na kada ka ha. Hurot naman.
Unsa? Wa kong kabot pagkabot ako sinaw na. Mao na diha. Kasi lang gini mo di kuya kagrabiha sa gitaw ni Moy. Sa grabe ba Ano wa makamusayok atos barangay hall good? Wa ka man, wa mo bibaw. Ay, lang na. Ojo kay gamit, oy. Ay, sige, balik ng way gamit. Kay doon na kay gamit, ha? Doon na. Ano nga man? Mura ka mag-senyorito din his bahay. Oh. Di ka man maniin sa lakat o banabanas panahon. Unsa ko, mag-asa? Wa ka na'y pag-asa, oh. Ha? Hopeless ka na. Grabe naman sad, oy. Kay di tinuod, ha? Bisag si tatay ang pasultihon, wa di kay gamit. Puring, ay sag palabig atake, ha? Nga ano wa man ko'y gamit? Nga? Og wa pa ko'y gamit. Dinis pa ni Maay, mubarog ka ni pagpuyo na to, ha? Kay haligi kas panimay, mao ba? Kahilas nimong manulti, tungod nimo nyor, ha? Tungod ba nimo haligi kas panimay? Tungod na ako, nakapalit ang kaldero. Unsa? Tungod na ako, nakapalit ang arinola. Nagi pa mo kaya? Arinula na lang, hostilan. Tungod na ako, Puring, nailhan ka din sa barangay nga asawa kang dikoy. Unsa? Ano imo nagi panghambog nimo? Uy, bikat nimo tawhana ka. Tungod nimo nakapalit ang telebisyon, ha? Tungod ba nimo? Unsam di ay? Hostilan di koy o gwapa ko, di ka mapurmang tao. Unsa kahilas, ha? Kay dili, ha? Isa man nakapalit nimong sapatos, t-shirt. Ako man tanan. O karon malagsi ka, paimo talaga ito pape. Ay, nya, wa kay bahin. Hiyam! Pilot ka, karuso ta karon. Hostilan nimong di kuya ka. Bisag kisay pangutan-on, pangutan ang mga tao dinis ato na sayod gida sila nga wa jud kay gamit. Wa! Puring! Murad ko kong wingig sa gipanultis kong asawa. Mauwa ko taong ko nga nagwa ko'y gamit. Bana ko ta, aligis pa ni May. Dahil lang nga das baya ko amigo nga sparring laktoy. Pwede ko'y! Oy, pre laktoy. Ikaw di Merry Christmas, pre. Simtuyo, pre! Sorry ka man. Sa mayato ni mo, ha? Kuhaan nga good, pre, na baniog magod kayo din sa mga istorya-istorya din sa atong dapit ba? Nga ikaw kuno, wa na'y gamit nga pagkabana. Mabitan nag-issue na ko sa asawa, pre, nga wa anak ko na ko'y gamit. O niya, gusto kang magamit ka, pre? Ha? Sumsawa na, pre. Gamitong tika! Ay, yun bitaan na, pre. Ikaw ay, malisyoso yung kay kang hunahuna ay. Unsam de ko paggamit, pre. Himuong tikang model. Ha? Unsay model sa pasensyo? Dili, oy! Unsa ning modela, pre? Kuhaan sa Tilis Funeral Services. Sa punerarya? Model kas punerarya. Unsa may kong buhaton, de, pre? Kuhaan, kining i-display ka ito ba nga sa punerarya? Barog lang ko. Oo, di, isodyo ka sa lungon. Sa lungon, nga barato kayo ni Buyong Rivera. Isod ko sa lungon? Isod ka. Unsa man? O, i-display ka diha sa tubangas punerarya. Mag-unsa man ko, pre? Maghigda lang ka suod sa lungon. Higda, O niya, butang agapa sa imong ilong. Nya, dunay purong ang imong wala, model ka na. Mas angayan ka man tingaling o isod ko, pre. Yaw ko kay kape, pre. Ayaw nagbalibari, pre. Oy, kay tagsara kay taon ng maong offer. Promosyon ko na, pre. Limited offer ni until supply last. Mau ba, pre? Dawatan na lang na, pre. Aron doon na kay gamit. Laka na, pre. Sa tayo nakapungop ko sa kukulingon, pre. Laka na, pre. Sige, pre. Oh. Ingnalan niya kung makakom na ka, pre, ha? Oh. Mausay mo una-una, pre. Kining, isota lang ka sa kuwan, pre. Tarong. Elas lungon, isota ko sa tarong. Arin lang ko, pre. Shots taro lang tika, pre. Mangita lang kong lain, oy. Ay, sibat, pre. Sibat! Tay. Ay, Dikoy. Dikoy. Ngano ka, tay? Ayaw kong sunod-sunura, ha? Sikla ka ron. Ngano ka ba, tay? What's the matter in the blue? Naon sa maka? Sabi ka nang ipanulti si mga asawa, ha? Nga naman ko, tay? Nawa ka kuno'y gamit. Unsa? Nanabi akong asawa na, tay? Nagbuwa-buwa ng baba sa asawa na mo na nabi nga ikaw kuno'y gamit. Dito na tinuo tayo nga wako'y gamit taon nga. Halos ako mga ganito ng trabaho din isbay. From early in the morning until the set of sun. Basta kay bao ka na ikipanabi si mong asawa. Dilibak ka niya. Hasta manggani ko iyang kisultihan. Unsa hasta ka, tay? Nakalimot si Pure nga imo kong amahan. Na, may gidang. Kung saman tinuod ba kinihwa kay gamit, ha? Tinuod ba, Dikoy? Nauna lang po rin tayo, Isyo lang na niya. Ikaw man, Sadgod. Lihok sak panagsak. Sa'y lihok tayo. Aron doon na kay gamit, hingot ika ng asawa mo. Bukas ka.
Aron pagpakita nga doon na dyan gamit sukuhay sa gituan sa kong asawa, ibangon kong sayo, buntag, naglungag kong sayo. La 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 la! Ay! Yan na day puring! Luto na! Dali na mga ako na ta! Naramda ka na. Lingkod na! Litasin, together again, ha? Di ko makita. Kaklaro na ko. Kining, tilawin ng kanon, may kay init pa. Taste. Oh. Unsa na day puring, Ay, hilaw, ani, uy! Unsa hilaw? Yun sa man taon niyo pagluto, uy, imo ning gihawb, ha? Di kuya ka? Nga nung hilaw man day nga, kuha ka ng may man na pagkaluto. Sabi na, ay! Sabi na kanti pa si ay. Huwag mo kisli? Kislan man day. Sunguhon pagkikik ka na. Unsay sunguhon? Stilan di ko yung bisag unsa, wag kay gamit, bisag asa kay butang, wag kay gamit. Ay, balik na sa doy. Ay, dili! May gamit, magod ka, ha? Doon na ba di koy? Ha? Gisakita na ko sa sigig balik-balik sa kong asawa sa puong nga way gamit. Maong kanta-kanta ko na lang ang tanan. Gamita na, ayawin taog dugay-dugaya. Kay ready na, andam na ko, bahala na. Ilong niya, way lami. Ay, depori, ikaw di. Asam ka, nagdam ka ng tuwalya. Maligo ko. Unsya. Oo, gani, maligo ka ni. Kunong pakal akong dila da. Aw. Kining maligo ka tinoday? Maligo lagi? Kining day, sabunin niya ng simod si Ring, ha? Tural, sa di ay. Okay, yes. Man ako kaligo. Basa-basa pang akong buhok. Pero okay ra. Duster lang kong nipis kaayo. Karon klala. Bangas ka. Mihagot ka man ko ni. Mas kung ang mama pa yung taon. Pagko ko naligo niya natuog lang. Nagngapambakbang na to. Kung mayroong pasla kag dextrose ang baba. Uy, makalagot, cute. Makalagot, grabe. Ngano ka, Poreng? Tama niya. Kanay, kalit ka man ko diha, oy. Saba niya ay kalit sa imong mata. Peh! Ngano ka man lagi? Di koy, Wa ko nung nagsapot. Kisa man ni sa puton. Ha, di kuya ka. Kisa man. Ikaw kung sa kong dapit, be. Nga naman si Mundapit. Babae man ko. Uwa ko si Mundapit. Mababae na ko. Sabi niya ay. Oh. Peh! Kamay bayak ihikog din pagkabutanga. Oy, Ay, naunsa na bitawang ka, oy. Stilan di koy. Wag yun. Di ako na dyan ko kasabot. Ambot. Gago ka man lang tingali ka. Ayo, ay. Kaya naman, Poreng. Kaya naman lagi. Wag kag gamit ni baya. Ay, sige, balik ka nung may gamit, oy. Kay dili, ha? Wag kay gamit ni kuya ka. Di lang kay ikaw ray way gamit. Lakip ng imo way gamit. Unsa? Tanang partes imong lawas way gamit. Way gamit. Mo na yung grabing insulto nga kung nadawat gikan sa kong asawa. Tanan ko nung bahin sa kong lawas, way gamit. Labaw na ko no. Ba't ba eh? Wa naman sa tinuoray. Bayon sa man o kamoy pasultihon. Federico alias Dicoy. Pangumusta si Hernan Alyunes taga Negros San Carlos City. Oh, kumusta ka diya sa imo pampaminaw? Lord, Mama Mary, salamat sa tanan. Thank you kayo. Good morning. Ilipinasap nila ni Ma'am Ann dinha sa may Santa Cruz, San Francisco, Camotes. Ma'am Ann Sampan, asawa ni Barangay Captain Rene Sampan. Kumusta ka mo din ha? O ako mga amigo diha sa Matnog, Santa Cruz, San Francisco, Camotes. Okay, salamat sa tanan. O sa tanang mga tao nga naggamit ni number 1 na yun haplas bisag asa
Bisan sa board, Bisan grabe kanusa. na kayo board. Sa nagapunan. Mindanao, grabe na yun kayo. Uy, rabuyag lang, thank you kayo sa inyong paggamit ni number 1 nga haplas, Panyawan Liniment Oil. Grabe kay board nga. Ni kuha talaga ko board kay para ako tang dadod sa mga drama, nahutdan yung stock board. Grabe yung kayo. So, sorry lang kayo nga, dili imi makadaan sa usahay sa among mga drama nga gusto mo palit. Daghan yung kayo mangita board. Grabe, thank you kayo. Salamat sa tanan. Sabi na sa Bam, sa imong gipanabon diha, Bam? Ayaw celebrity? ko kalimutan, Ma'am Dina. Ma'am Gina Kutkut, o si Ma'am Elizabeth S. Kalumpang Uslob Cebu. Lahos na dito si Ma'am Sally Liraza, policewoman. Ma'am Sally, kung ba ni mong policewoman diha sa lungsod sa Uslob, i-maintain lang gyapon ang celebrity ko Dick Beauty Soap, ha? Kay ang kanita na mga policewoman na mo diha sa Uslob, ug uban ng mga policeman, mukuyog yun sila kung mga tumis mga mountain barangay nga mag-feeding sa mga bata. Ang Mass feeding. kanisang mga trabador ni Dong Jade Fred o ni Sir Sir Fred ni Jade o ni Algory, kaning mga iyang mga trabador diha sa iyang suba lamber nga mga buyboard, ang gigamit na niya celebrity ko jigsaw po di ay. Na ini-taste mo dato karon gulyat asa mapalit ang celebrity. Ako sa butika? Sa Rose Pharmacy. Rose Pharmacy. Salamat gulyat. Welcome. Wow. Base na sila pariyol, Casper. Sa yours dito sa yours merchandise. Na dito. Ano na yun, ma-out of stock ka? Ma-out of stock yun taon. Pero buyag lang ning produkto sa side marketing. Tinood manggod, mga epektibo yun ba? Natural yun kan nga epektibo. Labi na ni Mr. Astrope Lugarta o Delia Lugarta, ang mga parents ni Astra Gina Lugarta. O kini si Alan Tangkawan lan, no? Alan Tangkawan. Sikat kayo siya. O labi na diya sa Gindaruhan, sa nila ni Gisely Baklaan, Jenny Baklaan, Silio o Joseph Baklaan. Sa atong father diya, Kuha Paruco, sa Virgen de los Remedios. O ugma, December 7, anata diya sa Tawan San Fernando, sa dramang Mutya sa Gimitikaan, December 8, sa drama Balirmoso Negros Oriental. Unya, ato ang pasalamatan po si Bro Bobby sa dos kompanyeros nga sige. Musta na Bobby? Naarya po board, sige, pamati sa atong programa. Bob, Sila si Consiel Franklin. Bobby Bibi Bubu. Baba Bibi Bubu. Consiel Franklin Padayog Dog. Consiel. Ni Boss Litang board nga, pero mabintig yung mamati yun din sila. Thank you kayo. Buntag o hantod sa Si Apple. hapon. Si Apple. Sa iya ka ng mga asoy. Grabe yun sila mamati board. Salamat kayo. Boss Litang Abarkis. Ang umabot itong kapitan. Dalang brands no, yang Baghano kay board. Tulong. Nya ang one niya ibaligya board nga special yun niya. Kanig yung iyang sinudlan. Sinudlan Special yun niya. Wa na niya display board. Pero nay karon dili ang rolling. O kining kang kuan. Jennifer Carinderia rolling. Hi, board. Ako sa pasalamatan si Ma'am Faye diya sa Bayarkal. Thank you kayo Ma'am Faye sa imuhang mga bula-bula. Lami kayo. Ang kaning bula-bula ni Jennifer board kaning sa rolling itiri. Rolling. Si Jennifer og si G&G Manila. G&G. Gina and Jennifer. Usa ka na pagkan sa kahayag-ban. Gulyat, ang sikig paminaw nato. Kay favorito ko na ito ngayon mga tingog. Apan dili, wala siya makakita pa nato kay inuta na pagkan man siya sa kahayag sa bata pa. Apan mingon siya nga, ganahan ko nung siyang kumuro ito ko nung Marian Rivera. Ano mingon ko, dili di ka diri ko siya. Ay, murang lang sa Indy Luxin. Ako na Marian Rivera, ginas ingin ko, kita makakita. Iya lang nang gikuan, kanang imagine ba? Mas strong na sila imagination. Kuan kanis lang. Kaya mo ba nga dili siya makakita pero doon na siya cellphone, doon na siya Facebook. Mo ba? Nakaka mga cellphone sa nila kakita naman nila sila mga special na cellphone para nila. Si sa tayo mga ni mamigo, Bionley Aguhar diha sa Talibon proper. Sorry, sa kamerang Aguhar yung apelyido. Dato Pres. Hi, Borte Bangol. Ay, Bambina, may adlaw. Ug akong may adlaw usab sa tanan nagpalitan ug nagamitan karon sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Plus with mangosteen, Panyawan Herbal Capsule with garlic. Para sa atong mga high blood, cholesterol, di ta dali nga masakit, lalagsik ang atong lawas. Food supplement ni mo nang dili kuyaw ug maong kinahanglan kada adlaw mag-inom ta og Panyawan Herbal Capsule. Okay. Si di ko yan si Federico. Federico. Inaragin po nga ati Pres siya yung asawa nga murag magsigit panadingting siyang alimpatakan ng sikitan naging sagbayo ka ng guway gamit. Ha? Ino sa pirmin, ilam na ko, wadyo kayo gamit in isbay. Kaya ko, way gamit. Usa man way gamit. Murag sila sa katog, kuan. Naay nang hatag peskos barangay, nawahi, nahutdan kay, wa mo lihok. Sa mo na yung pag siya nagbalik-balik sa, wadyo kayo gamit in isbay, oy. Nang nabangko siya naligo. Ganahan ang ta siya. Pag suri sa kwarto, nihagok malay ang bana.
Wa gamit. Wa di gamit. Wa tanan ng bas mo lawas. Lakip ng kanang nadia. Wa di gamit. Paita sa tuwa. Oy. Muna sakitan. Sakitan si Dikoy. Sakit ang gitinon. Sakitan siya. Wa gamit. Ganong di man siya mag... Wag yan gamit, ha? Oo, man sad kam. Di koy, sakit tinuon ang gisulti sa imong asawa pero kinala sa kan. Pagpasa sa imong kaugalingon taon. Sa pahoy. Ayo pa sigatug. Like kuan ay panghatag di ka kuan dan kay tuan na tug. Gawas na doon ay panghatag at press. Ang iyang kuan siyang asawa, wa gapon ka. Ang ingon ka way gamit. Obligasyon nga to siyang asawa. Oo. Nya malipay ka ingon ka way gamit. Kuan doon na ba doon ay tao tingali nga ingon ana gyud murag sa ba way Dili oy kabati sa daan ang kinaiyan sa taong inana. Kun dunay taong inana karong naminaw inana mo, usba sa taon oy kay murag Gamit ta gyud. gamit ang gyud. Kuan ka na siya kanang gawas atong iyang obligasyon siyang asawa. Ano mga trabahoon sa bahay ban? Assign na lang to ka siya. Kining buntaga ikaw mitig kuan ani. Ikaw mitig luto, ikaw mitig assign Bati sa kay sige lang tang assign ana niya. Dili kita, di naman tay kabuo to na tay hunahuna, doon tay panghunahuna. Magakita kag trabaho unon, magakita kag hugaw dito, manilig ka, malimpyo ka, ngano kinahanglan pa man sultihan ka. Kapi sa ka na magsigsulti ang asawa. Mo naginunan sa sabay gamit. Way gamit. Kulan, Oo. tingali kaayo. Ambot og muigo ba ni og arita sa mga panultihon ni Solomon no chapter 31 verse 10 to 31 ang buutang asawa mas bililhon pa kay sa mga alahas. Dili siya mobuhat og bisan unsa nga makadaot sa iyang bana. Oy, Ang asawa na, pinindot o sa asawa na lang sige ani ang bana og di mo lihok. Oras. Puta lagi asawa pero Putsay ang na bana. Ang Ang bana bana sa di mo lihok. sige lang gahuwat. Mao. Nga way ayo way bay kuan sa Way imong rinto. galingon no. Kuan ka lang- na sa inana uy. Unya panalitag doon na sila mga anak. Yung mga bata muliwat lang niya mo sige laglingkod. Magbaguhat lang usay kuan ka. Usay ang termino ang ibutang igamit ani. Way muna gingon way gamit. Sakto sa nang taga termino way gamit. Way gamit. Useless. Usa siya non-living things. Manhid. Manhid tingali no. Way ingon manhid. Ay, Board! Ah. Gi-claim na di ay sa nakadaog sa mga aso ni Kuya Goliath, Board. Asa na day contest na. Nay mga pangutan na, Board. Ah. O siya man tayo nakadaog taga Iliroban. Unsay pa kunta na kinsa tong agtang dukol. Kinsa ang pangutan ng iyang natubag, Board. Kinsa tong pangan sa putol nga multo. Putol nga multo. Ano nanggal? Oh, nya ako gingon nga taga-tihiro siya giuna nga nitubag si Ma'am. Unsa man pagtubag? Suwat. Text na, Board. Text Nya na. kita mo na ako kung unsay kinsa gyud gauna nga text dire kung ang time at atong tanawon. Unsa may premyo? Bugas ang taon, Board. bugas. O kanang kuan Kanindot ng kanang bugas, oy. panganan ni. Kanang gamay nga mag. Di na matabang ang bugas ron ko. Kapi lang. Basta na bugas. Okay naman ang bugas. Labi na butangan mo kanang mga noodles baron sa ba inana. Nya pasensya na kita mo nga inana rin kita na tong preview ha kay. Alipay lang ginagmay. kuan, Basta kanunay. Personal sa natong kuan, Board, halipay sa mga tao, Board. Sige. Okay? Mo na nga paminaw gid mo. Kaya makabugas mo. Napay 5 kilong bugas ni Rejuman. Oo. Mo na to, way gamit. Na? Pahita na way gamit. Way gamit tinuod kay wa yun. Mura siya manhid ba kanang way pakialam. Way kuan. Wa ka na siya diabetes, Board. Ang kuan Alzheimer ba ni siya? Lahis ako nabasa sa newspaper karon nga Yan naman. usa ka lulo magpakasal sa ikasiyam niyang asawa. Na newspaper wadlaw. Kasiyam. Oh. May Di, lolo. Gamit. May gamit. Doon ay gamit. Gamit kay siya no. Gamit. Gigamit gid diya. Ang di mo kung kapo. Wala. Sige. Lihok koy lihok. Ano lang, Dikoy, no? Aron di kasakitan, lihok sad. Lihok. Aron doon kay gamit, that's by. Salamat ta sa magpagparangat tong tulumanon. Kuna ko ang paso.